busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto. Kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya, nga mga pinagamot og pinatubo diha kaniya, og linig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini gitudloan kamo nga magamadagayaon sa pagpasalamat. Bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo. Pinaagi sa pilosopiya ug sa malimbungon nga pagpapatutuo. Sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa mga paninugdan nga tinuohan sa kalibutan ug dili sumala ni Kristo. Kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios, ug sa kinabuhi na nangatukob kamo diha kaniya nga mao ang ulo sa tanang pamunuan ug kagahom. Diha kaniya usab kamo nakadawat sa circumcision nga dili hinihimo sa mga kamot, kundili sa circumcision nga pinaagi kang Kristo na sa diha nga nahukasan kamo sa unodnon nga kalawas, ug gikalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo nga niini kamo usab gibanhaw uban niya pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Ug sa mga patay pa kamo diha sa mga kalapasan, ug sa pagkawalay circumcision sa inyong unod uban kaniya kamo gibuhi sa Dios nga nagapasaylo niya kini sa tanan-tanang kalapasan sa napapas niya ang sulat nga nagbabag-batok kanato pinaagi sa ipatuman niini og kini iyang gikuha sa atong agianan ug gilansang sa krus. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Amen.